Udi kamoy magistorya ma'am. Kasi ko na. Ha? Kuha mo ka ng prank. Ano mag-prank man? There once was a ship that put to sea, and the name of the ship. Ano yung voices sir, papamilya kaya ko yung voices. Nag-monitor ko permi sa Diego Phone Shop. Ano ba Diego Tower Shop? Grabe po nang Digos phone siya po. Biro kabalo naman jud ka mo daw, tanaw tong di ba mo hilak. Iingatan ka, aalagaan ka. Digos Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, may hapon. Hello sir. Pili sila di Roy, ma'am? Yes sir. Nay nag-message mo sa Facebook. Wala ko sa man. Si Jonel Aparisi. About sa lote nimo sa Saman Gibaligya. Ngay mo gipost. Pani mo dirigod gipatultol mo balay kay gusto siya mo tanaw sa kuan dito, ma'am. Area. Area. Available ba ka today? Di sir, birthday mo na ko eh. Ay, birthday mo? Ano mo ni birthday? Sir no. Pero gaya na tagay ng adlaw na lang. Yang gusto ko na sila diyan nagulat sa kuno, Jimol. Kubla ko sir, no sa sir ga. Kuha special day yung mulakaw ko. Gikan mi dito sa Samal gyud gipani dire. Adi ay. Oh, nami dia ma'am na daghan kami dira na saban. Ayaw ba? Udi kamoy magistorya ma'am. Kasi ko na. Ha? Kuha mo ka ng prank. Ano mag-prank man, ma'am? Siyempre lang usap yan ka mga prank no kana mga surprise ana. Pero kamo lang magistorya, ma'am. Istorya lang dito si sir. Oh, sige. Gusto mo siya mo tanaw dito, ma'am. Katawa ko na siya. Nakagit sa kuha ni sani. Asa may nagit si mo, ma'am? I know them. Tanaw sa nato o tinuod ba gyud ni? Kamo lang magistorya. Ano yung voices sir, papamilya kaya ko yung voices. Kaya na siya ano ito ano. Pero asa ko tingog di, ma'am? Nag-monitor ko permi sa Diego Phone Shop. Ano ba Diego Tower Shop? Grabe po nang Digos phone shop po. May kuha na ning mga alahas kay phone shop. Nag-monitor ko every day na nag-monitor ko sa iyo ko ano. May ipon ko ba mga nindot kay kamo dalag din sahi ba. Dili mo to ako, ma'am. Ikaw ay si Abby o si Na-surprise sa kami na dati po. Pero dili to kami. Dito mailag si ma'am kay followers. Kaila di kasi ha. Billy. Oh, hindi ka kaila di ay. Si Abby o si Kuan. Si ano ba yun? Kalimut ko ba yun? Kisa man si? Sige dagag tanaw na, ma'am. Hilig dagag tanaw mga yana. Iba-enjoy ba yung paminaw sa inyong hangkuan? Kami dito. Pamilya kaya kayo muna yung ba? Pamilya na kayo butingo, patilis siya. Grabe. Hindot kayo mga tabi. Nag-comment kayo ko sa inyo hanunan. Very nice kayo mga. Kung dili ni Mao, asawa man na to. Basing mapalaw ka. Try na to. Unsa man ang ilahang kuan kung mag-surprise ka nang kamo pabrihon sa likod? Oo. Yan na din ha. Mao yung ginagabuhat. Amo na mabuhat mo. Sige daw, tingin daw, abrihid daw be. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa sa ating mundo. Surprise! Happy birthday! Maligayang patigayang Uyab. Hoy. Daw tanaw tong di ba mo hilak? Oh! Why bilang kay? Dapat din mo hilak kay nakabalo na. Mo na yung matiyog ninyo. Grabe. Paluwa day ka jud, ma'am. Adi ay. Ayong otso, oh, happy 60th birthday. Pura pa man lagi 40. Baby face. Ito sekreto, ma'am. Always smile. Na siguro yung nagpa-smile perme. Mana asa man? Wala. Wala. Single. Na siguro lagi nagpa-smile perme. Naguro yung nag-ibid-ibid ani diri ba? Ala. Kabalo ka kisay kahatag ani. Wala oy. Sa man paminaw na siya, kadaan naman. Kita man paminaw nimo. Ako anak. Anak nimo? Asam na sa karon, ma'am?
business pa nila. Oh. Kaya sa Godox, be. Wala ko mag-explain ako, anak ko hatag niya. Wala pa yato siya iparta. Na siya'y mensahe. Mas lumilak pa kaon niya. Pero saan ako basahon, kantahan sa kanamong happy birthday. Kantata! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So, nasa yung message, anak siya. Happy 60th birthday, ma. Sorry, ma. Kay wala ko diha karon sa imuhang birthday. Para mo apil sa pagselebrar sa imuhang adlaw nga natawhan. O salamat sa pagpadako o pagsuporta sa ako ang gusto, ma. O wish na ko na hatagan pa ka og maayong panglawas sa Ginoo o mahilayo sa mga sakit o mutaas pa ang kinabuhi. Amping permi sa imuhang mga lakaw, ma. Dili na nato taason pa kay kabalo ko nihilak na kadiha. Pag-surprise sa imuhang birthday. Happy 60th birthday again, ma. I love you and I miss you, ma. God bless you always and have a good health and enjoy your day. Ayan. Sweet sa uniko-iko. Akong birthday win sa akong bayaw nga always smiling takbo ka pa di. Kaya hapit na po senior next year. Kanya always in good health. Laban lang pirmi sa mga problema. God is always with us. God bless and I love you. Okay. Sa akong migson nga nag-birthday, salamat ka. Niabot siya na lang ang tuig. Punta. For years to come, maabot pa siya taas ng panahon, katuigan nga maabot. O good health, punta, magpadayo ng imong kaayo. Wala na milaing mama nga masaligan, ikaw na lang. Salamat kayo. Mo lang ako may istorya. Happy birthday. Okay. Yung pamangkin o naligdagan. Ikaw, ma'am. Sa ako ikaduhang mama, happy birthday. Mo di ay. Tiwasa. Mapriso ka. Sige. Ako din mo tiwason. Sa may mensahe nimo sa imuhang uniko-iko. And wala dyan ka musulti pa, imo dyan ko surprise. So, salamat kayo, Ken. Bisan wala kay kwarta mo na effort ko ka padalak na ko. Salamat, Ken. Salamat. Pag-amping din ha. Ampo lang sa kanunay. Pag-guidan ka sa Ginoo. So, salamat kayo. Salamat. Ako lang, ikikabalos na rin yun mo. Kung nili ang pag-ampo lang yun ako ihatag sa imo ha. So, sige. Yeah, katalan. Nag-request lagi siya nga pasayaw na kaparo-paroji. Oh. Ayan, natapos na. Okay. Sige, picture. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila ang Bigos Flower Shop lang doon